mga B. So karon kay Kuha mo siya sa kulay. good morning guys. Unya na tao tay. Ha? Unya na. Good morning, good morning, good morning, good morning. Mga B, naay nagduwa dire og kuan. Angela. Hello, good morning. Ang usa kay was mood. Hello, good morning. Kabuhit ako. Karon guys, kay share na ko ninyo. Magkuan mi mag turo na lang mi ani kay wala na mi limpyuhan kay sige na mag-uman. Kana ra magkuha na kuha kay. So ako sa ni hiluto na ko ang kuan guys. Guys, kuan dem B. Usa man jud. Oy, guys na lang guys. Ako sa ning hiluto na ko ang sa pangalan niti kaning Amo kauban. amo kauban kay kuan daw siya kabuhi. Dahil lawas. So, Not feeling well. tanawa ko usa ako paghilot ang itlopon gun. Pitlopon guling guys. Ako ulo wala pa ka alo. Di, butang dati. Butang dati. Dito tayo, butang dati. Musik kawaton. Ikaw rin makita. Di, kitaon ka o. Ate Denise. Yeah. Yan! Gamay Okay, ana. good. Gamay lang kay. Ana gamay. Gamay lang kay. Padong mo. Yan. So, na siya. ako sa siya hiloton kay gikabuhi. Usa na siya pitlokon. Hi guys, welcome to my daily vlog, GH Official, and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para updated kayo sa aming mga video. Pila ba yan ni 1,000? Matching efficacent. Kita efficacent mama. Oh, efficacent. Vlogging. Daghan kay tagpuan ron ay daghan kay taog ka ng Advertisement. dili daghan kay taog. Ano pa nga na? Karon. Check ko sunod magpahilot. Guys, pizza to wala ina. Balian. Tiwasin. Wala enjin yung dawas. Saan na lang. Sao na lang gini ron mabaw mig tabang ani ron grabe makadaog. Yan ako. Saan na po. First na guys kaya atong anaon niya. First ato kay plaza naman to nato dahil sikan atong anaon niya ko ikaw balikon. Puto man. Dayon ini kahuman na mo diri guys, ini kahuman na mo og kanang kuan walkthrough kay wala na may milipyuhan kay lipyo naman kay uwan gabi. Dayon ni kahuman diri kay madto na sa school kuan kumuta mall department store kada bugnoon ko na yung buhok. Ayun, pero yung buhok makadaot ba yan natin? Binahit. Makadaot ba yan na? Ano na sa puto. Diba na? Diba? Dili na advice no? Dili na advisable no nga. Bitaro ng buhok kay basin high blood siya. Then kuan. Ako gani kay basta maglabad akong okay. Di kayo na ko. Bitaro akong buhok. Iparok. Dito sa bitaro. Dili kayo na ko. Bitaro na akong buhok. Iparok. Sino sa guys? Busy kay siya. Sige duwa o buhok. Sorry. Angelina. Hiram ako ng cellphone, guys. Ha? Siya na kamay. Hindi na makita sa television. Na. O ha, magduwa sa ka, Angela. Isa'y kana ko, si challenge. Namin sa Challenge. area. Namin sa area guys. Din kami rong tulog. We're early. Sa kuhan pa, we're early to the next subject.
Sa buhatan ako rin ang kamot guys. Pilion. Sa bago pang nitanaw sa Diyan yun. akong video, subscribe na mo. Ay nang magdadugay guys. Okay, para updated mo pero may sa mong buhatan guys. Last month na lang na mo ron. So, naroon kami farewell party. Naroon watch it. Farewell party. Post. Amber good day absent. Ayun sa nanay! Post. Warga i-post. Dipasa na na. Okay, good and sugar. Miss Santos, ma'am. Tingil rin dito. Kita na, ma'am. Tubig, continued. So, basta mag-isip sa Goyan, lain ko, murasa. Mas ilot sa kutiwas kaysa day. Goy kayo. Kapaw? Wala. Kasi makita na diha among kiniling. Oh, di day doorbell. Salamat po sa ako. Vlogger. Kaya ginahilot siya ko. Manilot siya ko. Ibalit siya ko. Pwede ba si makita na na mong doorbell? Doon na rin. Kasapungan. Kasi gigising siya ng kasulis ha. Matal sad ko ron og kuan kanang mall kay sugo ko og spaghetti unon kay na birthday dito sa mua. Ano ito? Ay ngagi. Sorry. Siluan ni nakasabay. What be? Ito kasi dito ang dapit mo. Ni murag na mo action ba nag-itom ba ya basta na mo kay murag blurred siya ba? Mo action ba siya itom basta na mo agi ka na paranditan hayag kay siya. Nya kung na mo dool Murag shadow. Oo. Na mo dool gani diha kay kanang mo kalit siya og kanang mo di mo ito mong naw. Ito din. Ano ko ba? Ni ko kuno ni ito man yan warag kalit ato. Okay na lang eh. Kasi di siya gusto. Ay saan na? Amo sa i-click guys kay amo sa tan-aw ng video kay nay ni Agi. Oh my god. Ayo lang sa kana ipababaw lang. Kani? Oh. Ayo lang sa pagmedyas. Basta kung pinso. Wala na. Ayo lang sa pagmedyas. Tanawan ninyo guys ang ako ang kauban di ba? Why medyas ay? Why medyas ay kay ni kuan ni saom sa kuan basta ako basta kay ko. Oh my God. OMG. Hawa, nagbaw puga siyang karsunis. Ang butas. Sabi mo na napa. Napa ko ma'am. Ang butas. Ah. Wow! Dagat. Dagat iyang butas, guys. Just say na lang. Alay. Okay ka no? Trabaho. Wala rin ang urungan. Ang usa kay gikabuhi. Ang usa gikabuhi ang usa. Ngano naman ka? Okay na ka? Lain sila kung lawang. Nga naman. Tungod ang kabuhi, wala na hulitan. Malang kapuan. Uyak pa sa sito. Nga naman. Murag naglawang ako pananaw. Ngano ni saka man ka? Saka po yung dali, kaya makamukuyapan yung naitawo din. Dala sa ati guys, gikabuhi. Kabuhi, ito ko guys. Wala siya mahikti. Nahigta ng kabuhi. Alam mo, ano na. Ito ka silog eh. White tao! Wait. Ayaw balik. Ayo, tatay.
White ta, uy nang bli. Amo usang ibili ng amo ang butas kay balik pa man mi ugma. Then wa jud mi kakuan karon og tarong kay walay basura ang sapa. Di tama pa ko dito sa unahan day abot. May mangkay ka. Sakay na mi og jeep kay moadto na ko og kolon sa diri sa Cebu City. Moadto na mi ay kainit karon pa mi kasakay og jeep pero di naman yung inita wala na mi kasabot. So mapay pag-abot na ko guys, mao ni ako napalit spaghetti nga pasta then sauce. Gigo-igo ra nako ang nadala na ko nga kwarta mo na ang sauce 1 1/2. Then, nakapait kong hotdog o ginaling. Dayon, Eden cheese o carrot. Gasugod na kong hiwa-hiwa kay para madali paspasan kay mindra sa iyo pa. Kay ang mga bata, nagbuwat ng mga bata. Kay mga una ko no sila og spaghetti. Oh my God. Nahiwa na nako tanan nga ingredients guys. Then karon kay magluto na sad ko sa pasta. Naluto na dyan tayo na akong pinakalamian nga spaghetti, guys. Lami kayo yung sauce. Then, unsa naman, mga na tanin niyo, kay gigotom na ko. Hello, guys. Kapoy juga, guys. Hini mo sa spaghetti. Then, karon guys, dili ako nag-outro sa sulod, nagigda ko kay lapad, kay akong ulo, then nahuman akong kaon sa spaghetti. Kung nalamian gani mo sa spaghetti guys, please subscribe ug i-like nga akong video. Okay, i-subscribe. Balik-balik. I-subscribe nya. I-click ang notification bell para updated mo permi sa ako ang vlog. So, dito na ta kutob guys, kay dili na mada sa akong storage. Puno na akong cellphone. No, ganon lang. Liit lang. So, thanks for watching guys and God bless sa inyong lahat. And don't forget to share, subscribe, and like. Bye-bye. God bless. Bye.